pagkain, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Come on, church! Nahulog sa pagkain, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Hindi ko ihulog ang pagsayaw sa kahibulungan mong buhay. Hindi ko ihulog ang pagpaakit sa kagawasan na patulan. Ang among puso, kilukso-lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang among kaputi, wara-wara, o gipapapapag sa kagawasan na patulan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Nahulog sa pagkain, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Nahulog sa pagkain, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Hiling ko ihulog! Hiling ko ihulog ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhay. Hiling ko ihulog ang pagpaakit sa kagawasan na patulan. Ang akong puso, kilukso-lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kabuti, wara-wara, o gipapapapag sa kagawasan na patulan. Ang akong puso, kilukso-lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kabuti, wara-wara, o gipapapapag sa kagawasan na patulan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Hallelujah! Yes, Lord! Salamat, Pinoong Diyos, sa imong presensya. Nahulog, Lord God, ang imong bugwa, dili ka na mo, Ginoo. Nawata, O Diyos, ang among mga pagdaig, Lord God. Thank you, Lord! Hindi ko ihulog ang pasangyaw sa kahibulungan mong buhay. Hindi ko ihulog ang pagpaakit sa kagawasan na patulan. Hindi ko ihulog ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhay. Hindi ko ihulog ang pagpaakit sa kagawasan na patulan. Ang akong puso, kilukso-lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Kabuti, wara-wara, o gipapapapag sa kagawasan na patulan. Ang akong puso, kilukso-lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kabuti, wara-wara, o gipapapapag sa kagawasan na patulan. Sa imong presensya, ako may kagawasan.
kaniya. Sayaw-sayaw ta, lukso-lukso ta, kamuti bayaw ta, sa paghimaya kaniya. Sayaw, lukso-lukso ta. Tanan mo simba, itang tanan mo dali, itang tanan mo lukso, itang tanan mo saya, itang tanan mo papa, tanang kamuti bayaw, itang tanan mo singil o Jesus. Sayaw-sayaw ta, lukso ta, kamuti bayaw ta, sa pagsimba kaniya. Sayaw-sayaw ta, lukso ta, kamuti bayaw ta, sa paghimaya kaniya. Sayaw, lukso ta. Lord, salamat Ginoong Diyos sa kalipay ang ihatag na God. Kabayawon Ginoong Diyos. Sayaw, lukso, ibayaw. Sayaw, lukso, ibayaw. Sayaw, lukso, ibayaw. Sayaw, lukso, ibayaw, bayaw na. Sayaw na, lukso na, kamuti bayaw na, sa pagsimba kaniya. Sayaw na, lukso na, kamuti bayaw na, sa pagsimba kaniya. Sayaw na, lukso na, kamuti bayaw na, sa paghimaya kaniya. Sayaw, lukso, sayaw, lukso, sayaw, lukso ta. Alaw karon sa mga pagdahi, ikaw sugod o katapusan, kandang pinuhat, magasadya sa kinabuhi, ihatag mo ang mukha mo, huwag tinutupan, ihatag mo buktong anak, ang huyo-huy sa imong hangin, maangko ng kapahulayan, sa ginhawa mo, nahimuso ako. Oraray ta sa hangin-hangin, subay ta sa hangin-hangin, ang haguro sa hangin-hangin. Hangin, lupa-lupa sa hangin-hangin, sukaton pa ang hangin-hangin, ang haguro sa hangin-hangin. Hangin, hangin,
hangin-hangin. Ang hagulap sa hangin-hangin. Hangin, lupa-lupa sa hangin-hangin. Kalula ang hangin-hangin. Ang hagulap sa hangin-hangin. Nahimukso ako sa ginhawa mo. Nahimukso ako sa ginhawa mo. Nahimukso ako sa ginhawa mo. Nahimukso ako. Oraling ka sa hangin-hangin. Suwerte sa hangin-hangin. Ang hagulo sa hangin-hangin. Hangin, lumalabas sa hangin-hangin. Gaganda ang hangin-hangin. Ang hagulo sa hangin-hangin. Well, let's just give God a shout of praise. Lord, we worship you, Jesus.
atong kamutigsoon. Walay sama, walay sama, walay sama kani. Who just declare that walay sama kani mo. Walay sama, walay sama, walay sama kani, walay sama kani mo, walay sama, walay sama, walay sama kani. Bagsadya, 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 bagsadya sa kahitasan. Magsadya, magsadya, magsadya sa kahitasan. Kay hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, ang tugma mo, Jesus. Kay hataas pa sa kalangitan, kay hataas pa sa kalangitan, hoy mo ang imaya, ug kadungganan, itaas ang kamot sa pagsimba, ngalan ko anaygon ko. Imo ang himaya, ug kadungganan, itaas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo anaygon ko. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Kung ato ang witol pag-usap. Imo ang himaya, kadungganan, pataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo taygon ko. Imo ang himaya, kadungganan, pataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo taygon ko. Hanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama. Come on, just your voices. Gamhanan ka, walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo,
makatupong, walay makalabaw kanimo o Dios. Lord, salamat Lord God, nini kabuntaga Ginong Dios. Ang imong presensya Lord God, anaa ka namo Ginoo. Anaa nining lugar Lord God. Lord, salamat Ginong Dios karong taknaa Lord God. Ikaw nagalihok sa matag usa sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga naa diri karon Ginong Dios. Lord, karong taknaa Lord God, kami nagaduo sa pag-ampo Ginong Dios sa nasod nga imong pinili Lord God, ang nasod sa Israel, ang nasod namo Lord God dinhi sa Pilipinas o ang atong simbahan, atong iampo mga igsoon. Magdungan kita sa pag-ampo. Ginoong Dios na binggamhanan, tabaw sa tanan, walay sama kanimo Ginoo. Amahan, salamat Ginoong Dios kay ikaw o Lord God ang naglihok sa nasod sa Israel Lord God. Lord, ikaw nagkuha kanila Lord God gikan sa Ehipto Lord God. Lord, imo silang giluwas Ginoong Dios. Lord, o karon taknaa Lord God, kung unsa man Ginoong Dios ang ilang nabuhat Lord God nga kalapasan Ginoo. Lord, pasaylua sila Lord God sa ilang mga gibuhat Lord God. Lord, I pray na ang pagunahuna gikan sa Ehipto Lord God matangtang na kini Ginoong Dios sa ngalan ni Jesus Lord God. Lord, kung kinsa man Ginoong Dios ang nakigbatok Lord God, nasayod kami Ginoong Dios nga dili sila mudaog Lord God kay tungod imuha kini pinili Lord God nga nasod o Dios. Lord, hikapa ang ilang kasing-kasing Lord God, ang ilang mga nahuna Lord God, ablihi Lord God, nga ikaw lamang Ginoong Dios ang ilang pagasangpiton, ikaw lamang Ginoong Dios ang ilang pagadaygon, ikaw lamang o Dios ang ilang pasalamatan Lord God sa walay katapusan Ginoo. Amahan sa langit, salamat Lord God, kay dili nimo sila pasagdan Ginoong Dios. Ikaw kanunay nagauban sa naso sa Israel Lord God. Lord, ikaw ni saad Lord God nga imong pabarugon ang nasod sa Israel Ginoong Dios. Lord, salamat Lord God. Niining taknaa Lord God. Among gideklara Ginoong Dios ang among mapag-ampo Lord God, imuha na kini gitubag sa ngalan ni Jesus Lord God. Lord, amo pong giduol karon Lord God. Ang nasod nga diin anaa kami karon Ginoong Dios. Ang nasod sa Pilipinas Lord God. Lord, ikaw nakakita Lord God sa mga kahimpang Ginoong Dios sa among nasod Lord God. Lord, I pray padayon kami nagatuo, nagasalig diha kanimo o Dios nga ikaw Ginoong Dios ang maghari Lord God niining nasura Lord God. Lord, salamat Ginoong Dios kay ang mga katawhan Lord God imong hikapon Lord God. Lord, gikan sa mga dagko Lord God nga mga katungdanan o Dios, Lord, ikaw Ginoong Dios ang hikap sa ilang kasing-kasing Lord God nga sila Lord God dili mo buhat ug dili maayo Lord God diha sa imong tubangan o Dios. Lord, salamat Lord God. Daghan ang Ginoong Dios sa among nasod Lord God ang nakaila kanimo Lord God. Lord, gamita kaming tanan Ginoong Dios alang sa kalambuan sa among nasod Lord God. Lord, sa among pagsunod diha kanimo Lord God, dili amo ang pangalan Lord God ang mahimaya kundi ang imuha o Dios. Lord, salamat Lord God. Kami nagatuo Lord God. Ang nasod sa Pilipinas o Ginoong Dios, mahimo kini kadaugan Lord God diha kanimo Ginoo. O Lord, salamat Lord God. Among pagduo sa pag-ampo ang simbahan nga diin anaa kami karon Lord God. Ang Praise Cathedral Global Outreach Lord God. Lord, I pray nga padayon nimo gamiton Lord God nga simbahan na Ginoong Dios alang sa imong kahimayaan Lord God. Lord, wala mi ni anhi Lord God para sa relihiyon Lord God. Lord, ni anhi mi Ginoong Dios para sa relasyon namo diha kanimo Lord God. Lord, I pray Lord God nga matagtungtong Lord God sa mga katawhan Lord God niini nga simbahan Ginoong Dios. Lord, ikaw ang ilang masinati Lord God. Lord, dili sila makunahon na Lord God kalain kani nga relihiyon Lord God. Lord, salamat Ginoong Dios kay ikaw Lord God ang maghari Lord God. Ug Lord, sa mga kapasturan namo Lord God dining simbahan na Ginoong Dios, I pray in the mighty name of Jesus Lord God. Gamiton nimo sila Ginoong Dios. Lord, magpainiton sila kanunay Lord God. Hatagi sila kaalam kanunay Lord God ug kahibalo Ginoong Dios. Na kami makadumog Lord God gikan nimo Lord God. Lord, salamat kay Ginoong Dios. Mga leaders po Lord God. Lord, padayon nimong gamiton Lord God alang sa imong kahimayaan Ginoong Diyos. Lord, I pray sa tanang anaa karon Lord God
in the mighty name of Jesus, Lord God. Ikaw, Ginoong Diyos, sa muhikap, Lord God. Ikaw, Ginoong Diyos, sa mulamdag sila nahuna, Lord God. Na sila, Ginoong Diyos, muduol. Diha kanimo, Lord God. Lord, we praise you, Lord God. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Alright, Ikson, mga lingkod ta, kadiyot. Good morning, Pisigo. Testimony Sunday na to karong adlaw. So, gina-encourage na ko ang tanan nga mo testify gyud ta sa goodness sa kamaayo sa atong Ginoo, no, sa atong kinabuhi. Kinsay mo una? Kinsay mo una? Healing. Good morning, Pisigo. May buntag sa tanan. Amen. Oh, hello. Welcome back. Good morning po. Good Ako po morning. ay nagpapasalamat sa Panginoon kasi nakabalik na ako after one year. Salamat po sa pagkakataon na binigay sa amin na makabisita sa aking mga anak, especially kay Nika. Salamat sa successful operation na binigay ni Lord para sa kanya. Instead na for 2 months after 1 month and 2 weeks or 1 month and a half, nakabalik na siya sa trabaho. God is good, no? At saka pasalamat ako, nakabisita rin kami sa Pampanga sa 97th birthday ng aking father dear. So God has been so good sa kanya, kay 97 naman siya. At salamat din sa after 30 years, linibre ako ng aking mga anak na makapunta sa Disneyland. Nakabalik sa Disneyland after 30 years. Kasi nung 1997, sila yung nakapunta nung bata pa sila. So ngayon ako nililibre. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng favor na binigay ni Lord. Salamat po. Thank you, Lord. Wow. Thank you, Lord. Mayong buntag din sa tanan, no? Thank you. Grabe kayo ang Ginoo nga nagkuhan sa akong kinabuhi ba kay bisan karon gani ka nang murag ka nang ga damgo ba nga ang among kasal dali ra jud kayo nga ni desisyon ko nga Amen, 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 amen. gingnan ko niya nga nanabaho ko ba nga undang diha pakaslit mo yung mga asawa haron maangayan mo sa tubangan sa Ginoo. So why duha desisyon ni ko nga undang ko trabaho. So dali ra jud kayo ang process sa Ginoo nga namuhat sa among kinabuhi gyud. Mura ra ko gadamgo karon nga nahuman na among kasal. Abot ko nga ri, gida ko nga rin nila nga pila ra ka adlaw. So nangabot ang mga gipada sa Ginoo nga grabe ila suportar nga wako kasabot nga kalita ra gyud yung pagkakuan na grabe jud ang Ginoo muda dai ba sa siya na magkuan nimo ba mag-guide ba. Amen. So wala ko masayop sa akong desisyon nga niundang ko sa akong trabaho nya nahimo nami nga ngayan sa akong pares kaday kaning gwapa ka taas unya sa mga gamit sa Ginoo galibog pa jud mi naingon jud siya kinsa kay mo host no nya gitagan mig host nga kanang bright kay nga host unya sa mga support din ako dahil daghan kayong salamat ninyong tanan unya ang tanan dungog ug himaya wala jud lain natong pasalamatan ang Ginoo ra gyud. Amen. Tay, good morning tay. Thank you, Lord. Grabe, no? Resulta sa discipleship mga igsuon, no? Grabe. Pila pa lang kasi mana nagpakasal dayon. Sige, kisa sunod. Kinsa Murag sunod? diri na atay dalaga diri nga mo testify sa iya. Tara, okay. So I would like to give thanks to God, no, because finally, very busy sa production sa CE since grabe yun niya, nilarga pa jud si Ate Lindy, so ako jud ang nabinlan. So I praise God for the strength and wisdom. I don't have any idea jud unsay mga pamaagi ba kung naay mga production, but praise God kay
nahan ay ra gyud ang tanan even though sa registration nagkara-kara kay naabot na ang mga tao. So I praise God kay dili ta ko mo dayon og kanta kay kanang galain ng lawas ba giubog subawan, then God reminded me nga it's not about you, it's about me. So I really praise God kay that was my first time bitaw nga mukanta with solo. So grabe jud si Lord, oy kanang imuhang pagkamaawawon ba iyahang kwaon nimo. So all the glory belongs to God, Rajod. Thank you, Amen. Lord. Sakto gina, imo pagkawawon makuwaon gid nimo. Magiwawon man ko sa una. Thank you Lord, imo jud gikuha. Sunod, kuya. Maayong buntag sa tanan. Magpasalamat ko sa buhi nga Dios no nga naay ato mga kaigsuonan nga gitandog ang kasing-kasing nga magpagamit sa ushering ministry. So si Brother Bobong, Brother Pidil, next week makita na mo sila nga mag-serve na sa Ginoo. Dayon ay katulo si Jumar kay interesado siya nga mo usher pod. Thank you Lord. Nasugdan gyud na Thank sa you, cutting Lord. edge nga sela, no? Okay ni, murag dako ni kadaugan. Thank you Lord. Ako, I wanna thank God kay ang sela kay dako gyud siya na kadaugan kay sa tinuod lang si tawagan ni ko ano gyud siya ang hunahuna ray kadako. I did not expect gyud na makaya gyud ba ang sa tinuod na ilang istorya. Humana naman so pwede na ko mo storya sa mga doubts and insecurities pero kuan gyud sa akong mind nagsigig na I thought sa back sa akong mind mayabog gyud ni yabag gyud kay mo kuan gyud kay man ay sige ana sa akong una as in grabe ka negative pero pasalamat to sa Ginoo no. Not only did they sound good on that night but the Lord really moved through their talents ba. Nya dagang na discover na mga tao na naade ability ug naay gift day na mo kanta. Nya kuan grabe gyud na amaze ko ba kay tinuod gyud na when people join together bitaw pag naghiusa sila kanang panabot og kasing-kasing daghan gyud mabuhat para sa gingarian sa Ginoo. Nya ang buhatonon di bugat kay ngano man wa gud mi kabantay na among rehearsals pala lang kay bomo sa kagrabe namo ka persidido ang among rehearsals maabot mig 9:30 almost 10 PM. Nya nagsugod mig alas 6 nya way nakabantay na 4 hours na among rehearsal. Among mga tiyan nila niingon na pagunong na mo kay gutom na. Pero kana gyud ko ba na even if the rehearsals were long, even if daghan kay mig kuan giusab inana walay nagreklamo, walay nagbad attitude and everyone enjoyed ang ilang pag worship sa Ginoo. And then another testimony nako dako gyud kay kadaugan. Kay grabe gyud ang second chance na ministry. Nadasig ko not only sa mga people na among giministeran, pero nadasig sa kus mga tao na nagminister kay hunahunaon nimo kani sila dili gyud ni sila ingon na skilled, gifted or talented pero makakaana jud ka na kani sila nara gyud sila kasing-kasing. Ang ilang kasing-kasing na pagyud usa ra gyud na mong himaya na nangurot na akong Bisaya na mo glorify sa Ginoo. Nya nakuan jud ko ang akong worry kay Lord unsa man ni bago ra man ni sila nasud sa simbahan unsa itudlo ani nila sa mga bata basin sama sa ilang kalawgaw sa una ang ilang mapasa. Kay when you're discipling, when you're teaching, you're passing on a spirit man good. So nagsigi ko ampo sa Ginoo ana pero pasalamat ko sa Ginoo kay naningkamot gyud sila tarong sa ilang kinabuhi. So nadasig ko, kinadasig ang mga bata, nagdasig kayo ming tanan. And then another testimony ana, ang papa ni Ate Gail, nakakuyog na gyud sa Real Men last week. Amo man ang testimony, amo man gyud nang gidasig og giampo gyud ba na mahitag si kuan amahan kay moabot. And then aside from that, na ay tanan needs every week para sa mga bata kay met kay nagsow man mi og pagkaon nila every single week. Naagi maabot gyud ang bayranon para sa mga bata provided gyud. And then last night kay nag-desire mi na hatagan na sila notebooks nagana gyud mi para sa maka-devotions na sila na meet po gyud ang need ni sobra pag gyud nakano grabehan ning Lord uy lahi ra gyud kung ang Ginoo mo lihok. And then another thing pag gyud ana po another second chance pero lahi siya pangano for younger na mga bata
DSWS gihapon siya. Another opportunity na musud mi, and then kay ang nag-head ato nakakita sa mong gibuhat, ganahan siya. Yan ihangyo siya kung pwede kami sad buhaton sa tunamo dito sa iyahang center. So nakana ko grabe gyud. Dili na kami ang niduol sa kaning mga inani na mga establishments, pero ang Ginoo na gyud nag-open sila ni niduol niya. Yan na sila na pwede ba amo ang kuan po ang mga bata tudluan po ninyo kabahin sa pulong sa Ginoo. So makana ra gyud ko no na tanan dungog og himaya sa Ginoo ra gyud tanan. So if interested pud mo na mo help out sa second chance, kailangan pa mi og more na kuan. At the moment we have 101 ka mga bata. Ni daghan ni gamay inana gyud na, pero pasalamat ko sa Ginoo no na naagi mga tao na nagpagamit, and excited gyud ko na pag makagawas na gyud tong mga bata makita nato diri sa simbahan. So mo to siya, all glory and honor belongs to God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nanam ti artistahin diri mo. Kadlok mo sa sawan bro. Good morning sa tanan, no? I just want to thank God, no, for the strength and wisdom sa iyang gibuhat kanamo atong sa cella ba, no? I can't imagine good nga grabe si Lord, grabe ang kadaugan nga iyang gibuhat sa mong kinabuhi is at first good I thought nga gamay ra gid ang amo ang kuan presentation, like dito ra sa midroom niya. Pagingon ako nga diri gid sa daghang crowd murag mao mo gid ang kadlukan gid sa una. Pasalamat ko sa Ginoo ba kay grabe gid ang iyang gahom kay sa rehearsal pa mi, grabe ang mga naay mga atake sa yawa gani, something like kanang uban nga sakit, galaing tiyan, ga labad ang ako sa gigigo gid ko sa luas diri gid sa dilang kaingon ko grabe katugin nga before sa mga Tuesday nya ugma na grabe kasakit sa akong luwas bro, di ko kastorya ba, pero pasalamat ko sa Ginoo kay nisalig man ko ang gingnan Lord, tabangi ko nga makaya ni namo. And then mao to pag perform gid namo no, nakaingon gyud ko nga lahi ra gyud sa mong practice kay murag napagawas gyud namo mong kuan ba, feelings ba niya. Just wanna thank God kay nakaingon gyud ko grabe gyud ang imong gahom Lord, kay ngano dili lang kay sa music ko naigo, but kanang something nga naagid deep sa akong kasing-kasing nga naduot ba niya, especially nga ako ang igsuon pod ni kuan taon siya diri natin niya ay follow up ko niya nga puhon nga maka day group sa mi dito sa amoa din. Mao na pasalamat ko sa Ginoo kay na gihikap gid yang kasing-kasing ba naka-witness gid siya nga unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. So I give back ang glory to God. Thank you Daddy. Sawa na sad. Hi, good morning sa tanan. I just want to thank God, no, especially sa atong life. Kay every gising is a blessing baya. And I just want to thank God di ay dako jud ko pasalamat ni Lord, especially atong sela. Nabuhos ta ng emosyon no, and lahi ra siya kay during sa among rehearsal mawa gyud ko sa akong line. Pila na mi ka practice, mag-practice sa balay, pero ikabot diri ba mura jud ko gi-distract nga mawa jud ko. Ya mura na kog nadlok ba kay basin ako ang among director. Makuha na nako ba kay si Kevin naning memorize na kay, pero ako ka-memorize ko, although ka-memorize ko, pero nganong mawala magi ko sa akong line. Pero during gyud sa day na gyud sa actual, mura ko makahilak. Lahi ra gyud kanang nagyud si Lord ato nga tay ma-feel gyud nako ang presence ni Lord ato kay sa emotion pa lang daan. Lahi ra gyud. So first time to na mo role as artista, kami pagyuduha sa kumbana. Dili siya lalim no, pero diri gyud namo nabuhat sa gingharian sa Ginoo. So dako na ang kadaugan namo isip as partner ba nga nagpagamit mi, ni serve mi ni Lord. Kaingon jud ko family na gyud kay nana sa dance ang mga bata. So makita namin ninyo next Sunday. So I just want to thank God for everything. Ako ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumboy ni Dios. And ako i-encourage sa mga working people, kinsa to mga breadwinners dira nga mo join sa atong Cutting Edge Fellowship aron makita gyud nato no ang kadaugan. Dili lang sa ato ang kinabuhi, isip nag-provide ta sa atong pamilya, ni suporta sa atong pamilya. Dito na to makita na tong kadaugan. So, ako'y balik ang tanang dungog ng sa Thank tumboy. you Lord. Thank you.
may buntag sa tanan. Dako kog pasalamat sa atong buhi nga Ginoo no. Tungod kay ang akong D-group nakasal na gyud. Salamat sa Ginoo. Salamat ko kay kanang dili biya basta-basta ang kasal, di ba? Sagrado biya na niya. Nya usa ko sa gigamit sa Ginoo. Nya na ko unsa man taon tay pero grabe ang Ginoo na dili gyud siya mamili basta tan-aw lang gyud niya ay mong kasing-kasing nagmatinud-anon gyud sa iya ba. Dako og pasalamat sa Ginoo niya sa sela pod. Pasalamat ko kay grabe ayan, wa gud ako tingog. No niya pagkahuman grabe gyud way pahuwayay paghuman sa sela kuan dayon kuan pa pasara kanang second chance pa niya paghuman real men paghuman sa real men nag-arrange pa mi tadi wa pa mi manguli dugay unsa na to oras sa hapit alas 12 no nagkuan mi niya pagkaugma na sa dana Friday sayo kay mi niyan kay nagtiwas niya kasal niya gahapon nawa na gid akong tingog gahapon sa pagpractice pero wa jud ko mo ningon jud ko nga mo practice jud ko Lord kay mo kanta jud ko sa praise God kay karon na uli-uli ay hataas. Salamat sa Ginoo. So, grabe. Pero ako pong dakong pasalamat sa Ginoo kay grabe gyud pagabi gi-chatan ko ni Ate Frey ba nga ay imong anak kanang kuan mana devotion kay na naman siya sa dance katulo na niyang week nga kuan kula tipre ako sa tudloan mo to nga ako diyan siya gitawag anati tudloan ti ka akong gitudlo pa sa lesson 2 mo to mao ni siya ang pulong uban sa Dios ana paghuman ko sige nakasabot ka siya ko tara basaha kaning BB devotion day 1 ato taas ka wala po siya reklamo paghuman sa nakinitabo no unay notebook paghuman dinaog pabasa tanong ko may pa mo explain ako nya akong anak 13 years old mao pay pagsuso nya na jud ko picture din dayon gisend din ako Ate Frey ano grabe oy salamat jud taon sa Ginoo no kay kana bang imuhang unahon na murag lisod pero sa Ginoo sa iyo na di ay tinuod gyud akong gingon niya nga ang pulong sa Ginoo ate kay maka-bright ako sige na tanaw na bright kan siya so kana akong ibalik ang dugimay sa Ginoo. Thank you, Lord. Kinsa pa? Kinsa pa yung salamat sa Ginoo? Ikaw ang pasalamat? Okay. Yan ka ng sa mga tao nga wala naka-join sa sela no kay murag kapila mo gyud siya na mention sa mga ni testify. I just wanna add nga gibuhat to ang sela. No, ang sela ang meaning niya is rest. No, or pagpahuway. No, kay sometimes mga working people kay ang ilahang pahuway kay sa dili maayo. Like maybe kana sigig inom-inom. Samot na noon tagkakapoy sa to ang kinabuhi, no? So, we just wanna remind ang mga tao nga ang tinuod nga kapahulayan kay dito ra gyud nimo ma-feel, makita ra gyud nimo sa Ginoo. And thankfully grabe gyud ang pag-move sa Ginoo atong gabiuna, no? Sa katong mga naka-attend, ma-feel gyud nga naa gyoy pagbuhat ang Ginoo atong gabiuna. And we are so blessed nga kami nagamit mi sa iyahang gingharian, no, sa pagdasig sa mga tao to find rest sa Ginoo. So, thankful kaayo mi sa tanan nga nitabang sa sela and also sa suporta sa amo ang spiritual leaders, sa amo ang spiritual mother si Pastor Shoni nga siya jud mo'y nagdasig na mo nga sugdan na gyud nato nga modala tag mga kalag diri no nga kanang mga working people pinaagi sa mga bridging event pareho ana. So gidasig po na kuang tanan nga kung natay maingon ana nga event mang-invite kita. Kay wata kabalo sugod dinha pag yun nila ma-feel, ma-encounter ang Ginoo. So thank you Lord, all the glory and honor sa Ginoo ra gyud ang tanan. Salamat. Amen. Ano pa? Ako sa magpasalamat ko sa Ginoo kay nakoy gwapang asawa. Thank you Lord.
Praise God. Salamat sa Ginoo, no? Nga ang mga talents ng gawas o gigamit para sa kahimayaan sa atong Ginoon Diyos. Amen? O, ang atong scriptwriter ato si Sister Gail. Paspas kaayo after sa meeting, mga a few hours later, submit din siya. Baling paspasa. So we thank God sa mga na-involve. Unya, ato gining gamiton nga katong nag-invite, atong padayon og disciple ang mga katawahan. Ang mga gidala nato from the groups, ato silang i-disciple. And kasi si Brother Manny, where's Brother Manny, no? Ang discipleship magsugod gyud sa atong panimalay. Tudluan nato ang mga bata, tudluan nato ang atong mga anak nga mubasa sa Biblia. Unya, may na sa bata pa lang matudluan na sila. Okay? So ingon sa Bible, isulat ang mga pulong sa inyong panimalay, ibutang sa buna, ibutang diri sa bukton, magsugod o isulti, hisguti ang pulong sa Ginoo sa inyong pagtulog, sa inyong pagpangaon, pagpahulay, pagpanglakaw. So ang discipleship magsugod sa panimalay. Amen? Asa magsugod ang discipleship? Panimalay. Kinsa ang mutudlo? Ginikanan. Dili dito sa eskwelahan. Usahay sa eskwelahan, ato lang itugyan ang mga bata dito sa eskwelahan. Unya, wata kabalo ang unsa na ikipanudlo sa eskwelahan. Magsugod gyud sa panimalay, mga ginikanan. Amen? Salamat kayo sa mga nagpagamit sa Ginoo through the Sela nga production. Napatay daghan nga buhaton. Napatay daghang buhaton. Katong mga D-groups nga nagdala sa ilang mga D-groups, ilang mga D-group members, ano nga kamoy nang bayad sa inyong D-group members. Salamat sa Ginoo. It's a seed that you have sown diha sa Ginoo. Amen? Amen. Ready na ta nga, gadala na ta sa atong ikapulog atong mga halad sa Ginoo. Magsugod na tag fulfill sa atong vows. Lead wall, gihisgutan ni Bishop o ni Pastor Noel last Sunday, nga nagtuo ta sa Ginoo nga we are going to have a lead wall. Lead wall. Kay dugay na kayo ning atong karaan na kayo ning atong projector. So it would cost 750,000. So we have 50 boxes. Kung ikaw nag-vow, kada box is worth 15,000. How much ang kada box? 15,000. So sa 50 ka mga boxes, that would amount to 750,000. Nganong dako man kayo, pastora? Dako mahal man. Actually, no. Kita nag-una sa projector nga kini unya karon na ulahin na hinuon ta. You know what? I vowed for one box. Ni-vow ko og usa. And praise God, hapit na akong ma-fulfill ang tibuok nga 15,000. I received 10,000. Na inihatag na ko og 10,000. Diyan ko, Lord, para ni sa akong vow. Okay, so nag-vow ko og usa, and that's 15,000. That's a lot of money for me. Yeah. Sa ako ang status, no, ako kaayo na siya nga kwarta. Pero the Lord made a way nga iya kong gitagaan. So I'm glad to bring it back to Him. Onyan, I'm sure nga na po another 5,000. Okay? So kung ikaw mangandoy, gamiton ka sa Ginoo, vessel na ka sa Ginoo, the Lord will be the one to make a way for you. He's going to open doors, yan nga, ni mo ma-expect. And when the Lord gives you the money, ayaw intawag gastua, dihas Ginoo. Amen? Di kayo usahay, testingan yun tas Ginoo. Kung matinod-anon bata or dili. Kung nangayo ka sa Ginoo, Lord, tagaay ko og seed, nya hatagan ka sa Ginoo nya, dili din nimo dadon. Di ka hatagan sunod. Kay dili ka kapiyalan. Dili ka kasaligan. Tanan gikan sa Ginoo iya kini siya ang atong source. Magdala kita sa ikapulo,
Salamat sa first fruits. Nakahatag natin sa atong first fruits. Katong wala pa makahatag sa first fruits, we would encourage you to honor God with your wealth, with the first fruits of all your crops. Ang first fruits, ikapila na to buhaton sa katuig? Ikausara. Pero ang tithes, every time we receive a blessing from the Lord, ato ginang i-separate ang tithes. Amen? Panalanginan ta? Amen. Sige, manindog ta. Atong dado ng atong ikapulo niya sa Ginoo niya. Pagbalik ninyo, ako among giawhag nga mo forward ta diri. Forward ta diri sa unahan. Ato i-occupy kining mga seats in front. Ato kanang punon. Yeah, I know, katugnaw-tugnaw karong panahon na. Grabe lang Saturday, no? Nang hakot gyud mi tanan amog yung gi-prepare ang building nga dili ta mabahaan. So tanang mga bangko gihakot na mo diri, tanang mga kuan amo gipasaka dito sa taas kay just in case bahaon. Kani murag nitaas man ang tubig diha sa parking area, ang mga sakyanan gipagawas. Thank God nga wa nagbaha. Amen. Pagpaka nato atong Ginoon Diyos, praise God. Salamat nga wala nagbaha. Okay? Let's pray. Father, we come before you, O God. Lord, matinud-anon ka. Ikaw ang among source. Ikaw ang among blesser. Tanan namo, Lord, gikan nimo ang among trabaho, ang among kusog, ang among kaalam. Gikan kini kanimo, Ginoon Diyos. O karong buntaga, Lord, nagdala kami sa imo ikapulo o among mga halad. Bisan pa sa among mga gisaa diha kanimo, Lord. Ikaw nag-supply og seed sa sower. Lord, ni-decide kami nga mahimo kaming sower, God. Father, we bring to you your tithes. We bring to you your seeds, our seeds, and also our vows, O Father. Salamat sa mga saad, Ginoo, nga imong tumanon. Abri ang kalangitan alang kanamo. Ibobo nimo panalangin nga sobra-sobra. Mag-aawas sa among kinabuhi, Ginoo, o makita kini sa mga katawhan nga ang among mga kinabuhi imong gipanalanginan. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Come on down, bring the tithes, sow your seeds, and offer your vows to the Lord. What's up, Easy Go? It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may give your tithes and offering to this account. Please don't forget to send your digital receipts to pcjpastors@gmail.com. If you are on site, our ushers are ready to assist you. Don't forget, every believer is a disciple maker, and your success starts on Sunday.
bata, di maulaw. I'd like you all one more time to stand up. We would like to pray for them who has just joined us today. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami sa ilang kinabuhi. Ikaw nahibalo sa ilang kahimtang, sa ilang mga adtuunon ug ilang kaugmaon. Nagpasalamat kami kay maayo ka nga Dios, nagmahal ikaw ug sa imong pagtawag kanila aron mahiusa ka namo karuntak naa kay mga ipahimangno alang sa ilang kaugmaon, alang sa ilang madasigon nga paglakang sa bag-ong kinabuhi. Ug ang among pag-ampo Ginoo nga ipakita nimo, ipabati kanila ang kamaayo nimo diha sa ilang kadaadlaw nga pagpuyo. O karuntak na Ginoong Dios, amo silang giampuan nga ang panalangin sa Dios maanaa kanila ug magsugod na sila sa pagtuon sa imong pulong aron madungog nila ang imong paghigugma kanila ug mga giya sa matag adlaw. Panalangini ang lihok sa ilang kamot susama sa imong gisulti nga kung amo kang unahon ug ang imong gingharian, imong tagbuon na lamang ang tanan namong panginahanglanon. Salamat Ginoo karuntak naa amo silang gipanalanginan sa ngalan samahan anak ug Espiritu Santo ug sila magmadaugon sugod karon, sugod rong si manahon na makita nila ang kalahian sa tawo nga naay kahadlok, paghigugma ug pagmahal sa Dios. Sa ngalan ni Jesus, amen. Tagi sila ga mainitong paggakos. Hallelujah. Buntag sa tanan, karong adlaw sugdan nato ang pagtuon og tuki bahin sa tawag sa Dios sa atong bag-ong tuig. 2026 ato ning giampuan giduulan sa Ginoo ug naa jud koy nakita sa Biblia nga nagiya kanato nga karong panuigon mauni ang atong tuig sa pagsaka, sa pagtagbaw, sa pagkita, sa pagbuhat sa Ginoo sa atong matag usang kinabuhi. Amen. Ako nang nakita sa pagtuki sa Lucas Kapitulo 16, Kapitulo 19, nga ang Dios nagpiyal og 5, 2, og 10 ka mga talento og ingon ng Biblia, og nauli nila ang 5 na himong 10, ang 2 na himong 4, ug ang usa wala nakapatigayo niini ug mao nakakita og silot. Dili Lucas 16:19 apan Lucas Kapitulo 16 ug Lucas Kapitulo 19. They're all about what the Bible says, the miracle of increase. Naay pagpamuhat ang Ginoo sa pagsaka sa atong matag usang kinabuhi. Unya ang pagsaka ang ihatag sa Ginoo igsoon dili lang na usa ka aspeto. Apil ana ang imong espirituhanon, pisikal, ang pagkahimsog nga panglawas ug ang panghunahuna. Kay ang pinaka pakiglantugi aning kinabuhi dili man sa panghitabo, naa sa atong pangutok. Ingon patong usa ka scientist, ingon siya nga, success is 1% inspiration and 99% perspiration. Usa ka punto lamang ang gitawag nga inspirasyon o kadasig gikan sa mga pagpadayag o naay 99% nga naa giyoy pagpaningkamot o di na nato makita nga sa mandato o giya sa Dios na ay kausaban nga ihatag ang Ginoo. By the way, magpaampo mi ninyo kay karong adlaw mo biyahe mi kay naay usa kami ni nagpatabang nga i-translate ang English to Cebuano dialect ang duha nila ka manual. So we are going to go there unya trabaho ni igsoon ministry musud ko alas 8 mo gawas og alas 5 humanon gyud ang among manual. And hinaot mahuman ako in the span of time kay gamay ra gid akong matag nga oras ug makauli mi dayon nga mahuman ang manual. And everyone said, Amen. Asa man mo padong pastor gawas sa Pilipinas. Dili sulod. Amen. Okay. Atong ablihan ang atong libro, Biblia, mandato, pulong sa Ginoo sa unang Korinto 3:6 ngadto sa city. Unang Korinto 6
ngadto sa city. Unang Korinto 3:6 ngadto sa city. 1 Corinthians 3:6-7. Ako ang nagtanom ug si Apolos ang nagbisbis, apan ang Dios mao ang nagpatubo. Dili mahinungdanon ang nagtanom ug nagbisbis. Ang Dios lamang gayud ang mahinungdanon, kay siya man ang nagpatubo. Ginoo, sa among pagduol aron masabtan namo ang panuigon sa pagpatubo, sa pagtubo sa among kinabuhi. Banay pagtubo Ginong Dios sa among matag adlaw nga kalihukan, himayaa ang imong ngalan. Tudloi kami paagi sa imong pulong, sa imong Espiritu Santo, nga magmadaugon kaming tanan tungod kay ikaw muhatag kanamo og lamdag sa among mga lakang. Sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og Amen. Praise God. Nahinumdum ro kuno ako ka-testify. Last nag-retreat me sa chairman sa Tibok probinsya sa Cebu. Unya wala damha igsuon. Lahi-lahi nga pastor, miduol ka nako nagpaampo. Pero usa sila nagpaampo ing siya, Bishop, muhatag ko nimo og akong ang usa ingon siya akong unang ani, ang usa ingon siya nga mupanalangin lang ko nimo Bishop. Nya ang usa ang ikatulo naghatag pod ingo hangyo lang ko Bishop tabangi ko ani. So akong gitabangan pag human naghatag og sobre. Ko unsa man ni magpatabang ra man ka wa man ko nagpabayad. Kung wala di man nabayad pastor. Kuara man na pasalamat kay imo jud kong natabangan. Anyway, nagsaad ko sa Ginoo di ba ang atong LED panel is pila ang usa ka lingin? 15,000. Ang akong gisaad sa Ginoo napulo kalingin, 10 panels. That would be around 150,000. Wala ko'y nahot abilidad sa pagkakaroon no nga na ako'y mabutang ana. Pero tungod atong tulo igsuon nakaabot siya og 25,000 hinatag sa tulo ka pastor. Gamay na lang ko'y kulang igsuon 125 na lang. Amen. Maayong Ginoo si pastora ginuulan mo pud siya wa ko kay bawo. Maayo ra gyud ang Ginoo basta naa kay buhaton nga panaad alang siyang kahimayaan muhatag siya binhi ug siya ra po'y maghatag og pagpatubo ana ato nang lantawon karong kabuntagon. So atong makita nga ang Dios nagtudlo ingon si Apostol Pablo, ako ang nagtanom, si Apolos ang nagbisbis, apan ang Dios mao ang nagpatubo. Dili mahinungdanon ang nagtanom ug ang gabisbis, ang Dios lang gayud ang mahinungdanon kaysa man ang nagpatubo. Kung atong balikan kinsa maning simbahan sa Korinto, ngano maning nakadawat og ingani, ang simbahan sa Korinto nakaadto man mi ana, gidala nako ang pipila ka kaigsuunan sa gitawag nga 7 churches in the book of Revelation, na adto mi nakita namo ang dapit sa Ephesus nga maoy usa sa pinakasentro sa kalihukan sa Kristohanon. Unya ang Korinto igsuon usa pud ni sa mga pagpanlihok sa Ginoo nga nagapakita gyud ang Dios sa iyang gahom. Kay ang simbahan sa Korinto grabe ka karnal. Grabe ka unsa igsuon? Unsa man ang word nga karnal? But pasubutan na lawas nun. Dili pa sila espirituhanon, dili pa sila gidala sa ilang pag-agiya sa Dios ngadto sa Ginoo. Ang ilang gibati puro tinguha sa panlawas. Mo nang kung basahon nimo ang Korinto, 1 Korinto, 2 Korinto, na ilabot sa mga amahan nga nakikilawas sa ilang anak, na ay labot sa mga lalaki sa lalaki, babae sa babae nga pakikilawas. Ug ang mga kalihukan na ay labot sa ambit sa Dios-Diosan. And that is all about the description of the church in Corinth. Pero kabalo ba ka, bisag ingani sila nagsugod, gigamit sila sa Ginoo nga sentro sa pagpakaylap sa mayong balita. Kay nakita ang grabing kausaban sa ilang kinabuhi. Grabe ang ilang mga bangi, bisag sa sinugdanan, sa ilang pagkakristohanon, grabe ang away. Grabe ang pagkampi-kampi, sobra. Kay gikan man sila sa usa ka environment nga iya-iya ra gyud ug kinaiyang ilang kaugalingon mga pagbati maoy maguna. Walay labot ang giya sa Dios, walay labot ang saktong panghunahuna. Ang ilang lawas nung tinguha maoy ilang paghahatagan og importansya ug maayong pagbalik Brother Robert. Unya ingon ang Biblia ato advertisement. Nangita ko tong Webes wa may Roberto niabot pero higi lang. So,
ang Korinto usa ka simbahan nga karnal, lawas nun, pisikal ang gipangita. Ug tungod ni ana daghang kaayong pag-amuma, pag-alalay si Apostol Pablo mo nang taas ang iyang panahon sa pagtudlo, pero nagbunga gid na siya. Paglakaw ni Apostol Pablo, gipulihan pud siya ni Apostol Apolos o ang alagad sa Dios nga si Apolos nga maopoy nag-amuma nila paghuman ni Pablo. Ug dinhi nahisulti ni Apostol Pablo ang pagkalawas nun sa lawas ni Kristo sa Korinto kay nagkampi-kampi man. Kang ako, kang Pastor Paul, kang usa, kang Pastor Apolos, lahi sila. Munang ni-address si Apostol Pablo nga kinsa man di ay si Pablo, kinsa man di ay si Apolos. Ang among paningkamot na ay labot sa Ginoo. Amen? Usahay ba? Naay gitawag nga personality-driven ang simbahan. Kung di muali ning pastora, di ko musimba. Kung lahi ang muali, di ko musimba. Kisa pa ninyo giduulan? Ang tao ang Ginoo. Nabay mo ingon nga, ay, kuan magud pastor, lahi magud muali si kuan niya, lahi pud muali si kuan. Igsuon, ang imo ng pagkalawas nun, mo'y naghari, dili ang pagka-Diyos sa Ginoo sa imong spirito. Duha na lang. Sige lang, aato lang ng antuson nga mutubo lagi na usa ka adlaw. Amen? So ang gusto sa Dios mutubo kita. Mao ni nahitabo sa Korinto anang ni-address si Apostol Pablo ingon siya nga lahi ang inyong unahuna kang Pablo, lahi pod kang Apolos. O kung sa iyang gisulti, ingon siya, akong balikan sa Saisog City, ako ang nagtanom sa Apolos nagbisbis, apan ang Dios man maoy nagpatubo. Ug ingon siya sa versikulo 7, dili mahinungdanon kung kinsa ang nagtanom, dili mahinungdanon kung kinsa ang nagbisbis, nganong nagkabuak-buak mo, ang Dios lamang gayud ang mahinungdanon kay siya man ang nagpatubo. So dili ta mukampi ana tungod kay Dios kinitanan na ay paggamit ang Ginoo kung kinsa iyang pagagamiton. Sa second chance, for example, absent man si Pastor Lindy kay nasakit na yung amahan, ilang bisita ng mga magsuon, na ay nangita, asa man si Kuan? Ay, wa man siya, dilan sa ko, marig anang attitude ba? Pagbatanon pagaling maing anak yun, kay wala man siya ka sakop sa gusto sa Dios nga pagpangalagad, ugway labot sa tawhanon nga pagkampi-kampi. Ug ina imong tapad, sa Ginoo ra gyud ta. Amen. Si Pablo ang nagtanom, kung kinsa na misbis, sa laing mga pinulungan, si Pablo ang nagplant o nag-evangelize. Apan si Apostol Apolos o si Apolos maoy nag-disciple. Siya ang nag-nourish because watering or pagbisbis na ay labot sa pag-amuma, pagmatuto, aron ang usa ka butang nga natanom dili mamatay apan kini siya mahatagan og maayong pag-amuma. So atong sabton pag-ayo, ang una nato sabton igsuon nga ang Dios maoy nagpatubo. Ang Dios may unsa? Og maopoy magpatubo sa atong matag-usang kinabuhi. Amen? Gamiton ang Dios ang mga tao, pero ang Ginoo maoy magpatubo. So ingon na giklaro ni Pablo, walay labot ang nagtanom o nagbisbis kung magisguta sa pagkamabungahon, ang Dios ang naghatag og pagtubo. Naay pipila ka butang nga atong sabton kay ang Dios may nagpatubo. Atong sabton pag-ayo nga ang atong panabot kinahanglang maablihan bahin niini natay revelation ba kayo sahay ganahan tang mutubo pero wa gyud nato masinatian unsay mga pamaagi nga gisulti sa Biblia nga angay natong sabton aron makatubo gyud ta. Una, ingon si Apostol Pablo, nagtudlo siya, ako ang nagtanom. So naay gitawag nga pagpananom. Ang pagpananom mauni ang usa ka lakang nga gitudlo sa Biblia aron naay mahitabo nga pagtubo. Kung wala kay itanom, naa ba kay anihon? Kung wala kay binhi nga gibutang sa yuta, naa ba'y makatubo? So una sa tanan, nagtudlo sa Apostol Pablo, ako ang nagtanom.
Og ingon siya, ang pagtanom mauna ang paglihok nga naa kay gibutang aron naay mahitabo. Naa kay pagpamuhat aron ang usa ka butang naay mahitabo sa imong giunahuna nga mahitabo. Dili lamang ka magunahuna nga naay mahitabo, apan naa kay buhat nga imong giunahuna nga mahitabo gayud kay naa kay gibuhat. You are setting in place. You are putting something to begin in order for what you are expecting to become a reality. Ikaduha, tudlo na Apostol Pablo, watering. Ako nagtanom, si Apolos ang nagbisbis. Ang pagbisbis mo na ang pag-amuma. Kani sa mga gustong magpatigayon, gusto ka maghimong negosyante, gusto ka magsugod o usa ka kalihukan nga dili na ka mangempleyo apan ang Dios na imong mangempleyo nimo paagi sa imong kaugalingong lihok. Pero bantay igsoon, dili ka hatagang negosyo sa Ginoo kung ang imong utok empleyado lang gihapon. Dili gina mahitabo kay ngano? Kung kay bao ang Dios dili pa ka naghunahuna sama sa usa ka nagpatigayon o employer, dili gyud ka kasugakod kay lahi magunahuna ang employer kaysa empleyado. Ang empleyado 15-30 sigurado gina, pero ang employer 15-30 wa ta kay bao. Diyos lay mag-igo. Wala perting igo sa uban. Kay unahuna nila magnegosyo ko mo dato gyud ko dili nga na isuon kinahanglan makasabot gyud ka unsay mga kalahian sa usangan ng empleyo ug nagsugod og pagkuhag mga empleyado o naa kay patigayon. So naay pag-amuma, naay pagbisbis. So ang trabaho sa pagtanom si Apostol Pablo, ang pagtrabaho sa pagbisbis kay Apolos. Kaning pagpamuhat sa pagtanom ug pagbisbis tawhanon ni. Ikaw ug ako may mulihok ana. Dili mahimong Lord, ikaw may nagsaad nga imo ming panalanginan mig mga ani. Pero wa kay tanom-tanom. Bot pasabot nagtanom kag hangin ang imong anihon bagyo. Kay ngano, gamay raman ng tanom o binhi kumpara sa anihonon. So ayaw na lang yung pag-una-una nga panalangin ang kus Ginoo kay nituo ko niya. Bitaw kung mutuo ka, magbuhata sa angay buhatonon. Magtanom kay mo unay trabaho sa tawhanon nga bahin. Ikaduha, kung nakatanom ka, kinahanglan kang bisbis. Sa negosyo mo na gitawag nga customer care. Imong tan-awon unsaon nimo pag sigurado nga imong nasugdan dili mahanaw. Kung ambot kung kahinumdum mo ni Jose Concepcion, usa na siya ka negosyante mo ni tag-iya sa Kundura. Mga air conditioning sa naapa siya sa gabinete nito sa laing mga presidente. Iligid siya ka ng mga negosyo. Unya si Senator Miriam Defensor, buhi pa siya. Gigamit niya na example. Katong mga dili pa kuno mga negosyante, kailangan makakat-on gyud ta unsaon pagnegosyo. Ya lisod ra na og komplikado. So ingon siya para lang masabtan ninyo unsa nang pagnegosyo ing-ani ni. Ingon siya nga kung ikaw nakakita og ganahan kang magminyo nya dato ka. Nya na kay nakitang babae nga gusto mong minyuan, diretsoon nimo ang babae. Dato ko, gusto ko pakaslan ka. Ang tawag ko no ana direct selling. Okay. Kung musulti ka sa imong amiga o amigo, ingnan bayhana. Dato ko, gusto na ko siyang pakaslan. Unya ang imong amigo ni ngadto, ang tawagan na advertising. Karon ko no, kung musulti ka sa babae, unya nag-ingon ka diretso, day, ako dato o gusto kitang pakasalan. Unya nitingog nitubag ang babae. Gisagpa ka. Ang tawagan na sa negosyo, customer feedback. Igsoon, dili lalim ang negosyo. Naa kay ibaligya, naa ay mo palit, pero kung di ka kantigo mo baligya, mo palit, o magbaligya, negative feedback. Dili tanan na negosyo ni lambo, no? Kay kinahanglan doon ni siyang tunan. Mo nang kadaghanan mo invest na lang sila sa naglihok na nga proven and tested para dili na sila maglisod-lisod. Amen.
Pero sa tanan, ingon ang Ginoo, kay tao man ang magtanom, tao po ang magbisbis umuamuma, sama sa matuto sa Kristohanong kinabuhi. Karon na nagsimba ka, kay natamnan ka sa pulong sa Ginoo. Karon kinahanglan kang amumaon. Na ay mag-atiman, mag-ampo, mugiyan nimo. Mo na naatay gitaw nga discipleship group. So kung wala pa kay gitambungan nga di group, ayaw gyud pasagdi nga di ka katambong mahimong usa ni ana kay dili ka katubo og sakto. Walay maka-feedback, walay makaamuma, walay makakurihe, walay makatarong sa mga kasaypanan. Unya dili man ta perpekto, man ang kinahanglanon gyud tag mga tao nga muamuma nato. Amen. So tawhanon ang pagtanom o pagbisbis. O klaro po sa Biblia igsuon, kay tungod tawhanon ni, gihatagan ta sa Dios og tahas og hiyas. Gihatagan ta niya og unsa? Kung naa kay tahas, but pasabot hatagang kas abilidad. Kung naa kay pagabuhaton, nya klaro ni sa Ginoo, hatagan pug kaniya og mga pamaagi. Dili ka hatagan sa Dios og usa ka buluhaton nga wala say pagtabang. Naa gyud nay gamiton ng Ginoo aron ang tahas mahitabo og mahinungdanon. Og kung dili man gani muhatag ang Dios kanimo og mga tao, hatagan kaniya hiyas, abilidad, talento, gasa nga anaan nimo. So katong mga tao bitaw nga nagsige pagpangitag negosyo mo nimo sa kahano, baliki gud unsa may naa nimo. Unsa may hiyas nga gihatag na sa Ginoo para ka makatubo. Ang Diyos may magpatubo, pero ang gamiton sa Ginoo, ang imong hiyas, ang imong talento, abilidad o gasa nga gihatag na sa Ginoo. Kay klaro sa Biblia, walay taong na tao nga way hiyas. None of us were given birth without a gift or talent or ability. All of us has one. Now, importante ni Igsuno, kay hapit naman po ang Ginoo, kinahanglan atog yung mapursigi ang pagpakailap sa mayang balita. Gastado kay na as far as the Lord is concerned. Muna ang Ginoo mo panalangin og mga tao nga gamiton niya nga mga supplier, gamiton niya nga mga tigtagbo ug panalanginan ang ilang lihok silang kamot aron ang planos Ginoo mahitabo. So naa kay tahas ug hiyas. Ingon ang Pilipos 4:13, memoryado na nina sa uban nato. Philippians 4:13 gaingon, I can do all things through Christ who gives me the strength. Akong mabuhat ang tanang paagi kang Kristo Jesus nga maoy naghatag kanako og kusog. 14 Juan 14:12. Juan 14:12. Sapagkat tinuod sultian ko kamo, John 14:12, nga nagtuo kanako, nga ang nagtuo kanako magbuhat usab sa akong gibuhat ug mas labaw pagayod ang iyang buhaton tungod kay mubalik na ako sa amahan. Ang say rason nga nung mas dako o daghan pa kang mabuhat, kay si Kristo mubalik naman sa amahan. In other words, ikaw ang magapadayon sa dakong panginahanglanon sa kalibutan, ang Dios nagtagbo kanilang tanan o gamiton po kas Ginoo para tagbuon ang panginahanglanon sa katawhan. Ing naimong tapad, gamiton ko sa Ginoo ug magpagamit jud ko sa Ginoo. Dili maigsuon mo simbara ka nya wa kay buhaton. Dili yun na tarong nga Kristohanon. Kung Kristohanon ka, alagad ka, magtarong ka. Paagi sa pagpangalagad o paghinay-hinay o usab. Ang uban kinanglan dili inahinay, paspasay nga pag-usab. Amen? Ingon na, nanigarilyo pa ba ako? Ako lang ng hinayan. Okay man, hinay-hinay. Pero maghuwat yun ta nga mawala na usa ka magabit Diyos. Nga naman, ikaw modelo sa mga tao. Nya mo ingon ka nga, mga lagad na tas Ginoo, Brad. Satan na ano, Brad? Okay ra no, mga lagad tas Ginoo, no? Napakay, naiusa ingon nga, pre, nakay, kanang kuan ba? Lighter. Ingon siya nga, naman, nga ikog sigarilyo, be. Kaya magdara ko ng lighter na sigarilyo. Igsoon, naanatas Ginoo, so ato ginang tawon ang mga butang aron mahimsog ang atong panglawas, mahimsog ang atong hunahuna, himsog ang atong espirituhanon nga pagtubo. Amen? So, unsa may gisulti sa Ginoo bahin aning pagtubo. Ingon sa Bible, walay nahot ang nagtanom, walay nahot ang namisbis,
Kay ang importante, mahalaga, ang nagpatubo mao si Jesus. So dili ta magsigig lang tao, maito si Kuan. Sakto man na, maayo man sila, naman sila gibuhat. Pero sa imong bahin, sa akong bahin, sa atong bahin, ang Ginoong Jesus mao'y magpatubo. So ayaw paglantaw sa lain, maayo man to, kaya nasa ing ana, maayo man to, kaya nasa ing ini, ing ana. Muingon pa to sa ing ini ni. Alkansi yung tanay, so kaya ana, tamo na, na ay Diyos nga mao'y patubo siya ang muhatag og kahigayunan aron kita makatubo sa ngalan ni Jesus. Tungod niya na igsuon atong sabton. Ikaduha atong tanawon unsa man ang gitawag sa Biblia nga pagtubo. At ikaduhang Korinto 9 ug 10 verse 10. Ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 10. Ug ang Dios nga naghatag og binhi ngadto sa mag-uuma aron makakaon maupod ang Dios nga maghatag kaninyo sa inyong mga kinahanglanon ug ingon niini magdugan pagayod ang inyong pagtabang sa uban. Ang Dios nga naghatag kaninyo ngadto sa mag-uuma aron makakaon maupod ang Dios nga maghatag kaninyo mga kinahanglanon ug ingon niini magdugang pagayod ang Ginoo sa inyong pagtabang sa uban. So una, ang tudlo sa Ginoo bahin sa iyang milagro sa pagpatubo, nganong siya man ang tigpatubo, kay atong balikan, ingon ang Bible no, sa in English, ingon siya diri, now may He who supplies seed to the sower. Kinsa ang nag-supply og seed? So ang Ginoo ang supplier. Why can God increase? Because He's the one who supplies the seed. Nganong makapatubo man ang Ginoo kay naa siya'y gihatag nga binhi, pero ang binhi dili matubo kung dili nato matanom. Kita ang gamiton sa Ginoo sa pagtanom. So siya ang supplier. Ikaduha, dili lang siya ang supplier. Ingon ang Bible, let me read again in English. Ingon siya, He who supplies seed to the sower and bread for food supplies and multiply the seed you have sown. So dili lang siya ingon nga supplier, but He is also a multiplier. He is what? Maoy siya'y tigpadaghan, tigpatubo sa atong mga nadawat nga binhi. Mauna nga ikaw igsuon namang kahiyas. Mauna ang binhi sa Ginoo nimo ang hiyas. Nga naa nimo karon imong abilidad, imong gasa. Maayo ka sa math, hiyas na nimo. Kay ibang tao bisag katagin mo bisag klaseng math, di gyud niya magtagbo, mo gamit na calculator, sayop lang gyapon. Wa gyud sila gasa ana, ayaw na lang pugsa. Ayaw ing nang bugo, dili lang sila anad anang numero, pero pakantaha. Muingon gyud dayon nga ayaw hunong. Kay din ako mapanalanginan. Dahil so itong palahubog nga negosyante, ningadto og bar. Nakadungog siya sa awit, gabiin naman to, ngit-ngit ang bar, grabe na in love siya sa tingog. Yang giingnan ng manager, I want to marry this woman. Nigawa sila sa bar, nagdiretso, Las Vegas mo kuno ang setup, nagminyo sila dayon. Pagkagabi, minyo na sila, pagkabuntag na mata siya, nakita niya ang babae. Pirting mauta sa naong. Pero kay minyo naman sila, di na siya kadagan. Usay ang gisulti, kanta. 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 Ni kanta ang babae, pagkaman ayaw og hunong. Kay madaot ang kalibutan. Igsoon, ang imong hiyas gamiton sa Ginoo. Amen. Bahala na sa imong naong na akay hiyas maoy gamiton sa Ginoo. Amen. Unsay na itubot ng babae nga sige kanta, maunay na nag-iya sa kabtangan atong dato. Kay namatay manog sa iyo. So, there's so many ways that we can really learn from how God moves. Pero importante sabto nato, siya ang muhatag og binhi, siya ang muhatag og pagdaghan sa imong binhi, ang imong trabaho mao ang pagsalig sa pagpamuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mo nang di ka mahimong mo-absent sa di-group, di ka mahimong mo-absent sa panimbahon kay ngano, di naman muhatag ang Dios kanimo og mga ideas, di na muhatag ang Dios kanimo og mga pamaagi, unsay buhaton, unsay angay nga buhaton. Usa ka daw si Sister Rose.
Nagtrabaho ni diri, nagtrabaho nagbalay, basta kung sa'y trabaho, basta mo kita lang. Karon gihatagan siya gasa sa kanang inspirasyon sa Ginoo nga mo eskwela balik. Nadagan ng anak. Karon siya ang pinakabata. Ikaw ba pinakabata, Sister Rose? Pinakagamay og anak. Sa iyang klase. Karon kano sa kamo graduate? Karong Abril. Hallelujah. Sahay ba, tanong na ito, awa ako'y ugma, kay maura ka, wadyo ka, kalibutan igsoon sa imong mga pinulungan. Ang Diyos magpatubo. Kung wa siya mi-eskwela, naghatag man ng Ginoo, naging siya, ganahan ko mo-eskwela. Sige ba sa Diyos, ginaay gihikap ang Ginoo nga tao, nga iyang uyuan, maoy gihikap aron mo tagbo sa iyang tanang panginhanglanon. Di ka magpabadlong sa imong kaugalingong badlongong hunahuna. Amen. So Ginoo'y tighatag og binhi, siya pud ang tigpadaghan sa imong binhi. Murag kinsa sa inyo nakatanom na og mais? Mais. Gamay rami. Oh, mga taga-bukid gyud mi. Ako nakatanom ko og mais kapila ka beses anapod sa likod. Ang mais igsuon, ang tawag na sa unsay tawag natos Binisaya sa iyang sanga. Atong lingon sa Tagalog unsa? Sa in English mag good ear. Dunggan. Unsay tawag nato? Sa Binisaya ba? Ha? Oh, mao na ako kadungog. Sige. Sa usa ka binhi, usa ka kernel of corn, imong itanom, mahimo na siyang sanga o mahimong mais. Unya moabot ang 3 ka buwan, mamunga na siya. Unya makita nimo na ay 8. Unya pagtan-aw nimo sa 8, puro lang buhok, way sulod. Naalay duha kutob sa upat nga atong matawag nga healthy ear. Kanang duha kutob sa upat lang ang pinaka maayo gyud nga bunga. Sa imong usa nga gitanom nga kernel of corn, imong gitanom, pila ang atong inom pinakamubo? Duha. Duha ka himsog nga bunga. Ilang gi-count on an average na ay 800 ka liso o unod naa sa usa ka bunga. Usa ang imong gitanom, nigawas ang upat, pero atong inon conservative, duha lang ang imong mapuslan. Ug ang kada usa na ay pila ka liso sa usa ka ear? 800. So ang usa nahimong 1,600. Ang usa nahimong 3,200 kung upat ang imong mapuslan. So di na nimo makita igsuon ang imong trabaho ang pagtanom nga gihatag sa Ginoo nga binhi paagi sa kinsa iyang gigamit imong amumaon pero ang pagpadaghan sa Ginoo ra gyud. Now dili ni siya atong matawag nga a natural growth lang kay exponential man growth ni kay ang usa nahimong 3,200 o pinakamubo 1,600 ang liso nga ma-produce. Sumao nga atong makita nga ang Dios mao'y tigpadaghan. So ikatulo adto ta sa gitawag nato pagsugod sa gamay. Ayaw nimo tamaya ang gamay nga sinugdanan. Klaro na sa Biblia. Ingon sa Zechariah 4 Zechariah 4 do not despise these humble beginnings. Ayaw tamaya ang gamay nga sinugdanan. Job chapter 8 verse 7. Job 8:7, walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kung itandi sa ihatag sa Dios kanimo. Sa in English, your beginning will seem humble, so prosperous will your future be. Sa akong kaugalingong paghubad sa in English, sa sinugdanan murag mautra ang imong nasugdan, apan malambuon gayud ang imong kaugmaon. So ayaw tamaya ang gamay. Pastor, nag-barbecue rin ko, pastor. Ako, pastor, nagbaligya ako aning siumay. Wa ko nag-advertise. Pero makita nimo nga naagyoy sinugdanan. Ug ayaw na tamaya kay dinha ang Ginoo mulihok sa imong kinabuhi. Ako pastor, gamay ra ning ako. Asa man ni sugod ang dako sa gamay gyud na igsuon. Matinud-anong kas gamay kung makita sa Dios nga tarong ka, padaghanon gyud nas Ginoo. Faithful ka sa imong pamisbis, pagpananom, pag-uli sa Ginoo ang iyaha, o pagtabang sa angay nimong tabangan, o ang imong puhunan siguradua nga dili mahurot,
apan gamiton gyud sa pagpatuyok aron magsigi ni og kadaghan. So ang paagi sa Ginoo igsuon nagsugod sa gamay. Asa nato makita ang usa ka ehemplo niini atong makita sa Isaiah 51:1-2, Isaiah 51 verse 1 and 2, Isaiah 51:1-2. Mingon ang Ginoo, pamati kamo kanako, kamong gustong maluwas, ug mudangop kanako. Hinumdumi kaninyo si Abraham ug si Sarah, nga inyong katigulangan. Sama sila sa bato, diin kamo gitipak, ug sa bangag, diin kamo gikubkub. Sa dihang gitawag ko si Abraham, nag-inusara lang siya. Sa pagtawag sa Ginoo kang Abraham, nagkunsa siya? Wala siya'y kuyog, wala siya'y kakampi, wala siya'y kasigbit, wala. Isa ra gyud siya. Ya si Sarah day pastor, usara man sila, magtiayon man sila. So isa ra gyud si Abraham. Kung atong sabton pagkayo sama sa gisultis Ginoo, si Abraham nag-inusara lang siya. Apan gipanalanginan ko siya og gihatagan og daghang kaliwat. Akong gituan igsuon karong 2026, 2026. Pag-abot nato sa Disyembre 31, ang matag-usan ninyo kung musubay mo sa planos Ginoo, makapamatuod mo sa pagtubo sa inyong kinabuhi. Makapamatuod mo sa pagtubo sa inyong bank account, makapatubo sa inyong mga kamag-anakan nga napanalanginan paagi sa inyong kinabuhi. Igsuon walay lisod sa Dios. Why imposible niya? Pero subay ra gyud sa Ginoo, dili kaniya pakyason. Ingna imong tapad, kaya. Dili kaya mo. Amen? Sagdi lang, gamay pa. Sagdi lang, murag wala pa'y, nahot ang imong mga pagpamuhat, pero ang Dios mo ay magpamatuod sa iyang pagkamatinud-anon. So nagsugod ang Ginoo kang Abraham nga usa, inusara, usara siya. Pero, gigamit siya sa Ginoo para magpamatuod ang usa ka tawo, why anak? Gisultihan siya sa Ginoo, Abraham, mahimo kang amahan sa mga kanasuran, ug di na katawagong Abram, tawagon na kang Abraham. Ang word nga Abram, buot pasabot exalted father, nahitaas nga amahan. Pero tawagon gali kang Abraham, na amahan ka sa mga kanasuran. Father of men, buot pasabot igsuon, sa pagtawag sa Ginoo kang Abraham, gihatagan na og pananawon ang pagkatao ni Abraham kung maunsa siya sa tumoy-tumoy. Pero kabalo baka pila ka tuig usa nahitabo ang saad kang Abraham nga magkaanak siya kang Isaac? 25 ka tuig na hinuwatay. Muna kung dili ka mo pasensya, wala kay pagpasensya, wala kay dali bitaw kang mauga. Wala kay lana. Munang ang balang espiritu mo ilana nato, dili ta dali mo give up kay maghatag man siyag siga maghatag siyag kalayo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Munang dili mahimong di ka mo tinog digroup, di ka mo tinog panimbahon kay naa din na ang pagdasig sa Ginoo nga dili ka makabsan sa pananawon ug magpabilin ka. Kay ba kay suno kung mangutana kas mga tawo nga gipanalangin sa Ginoo, ang ilang masulti nimo ang paglihok sa Dios. Kay kung sila lang ni give up na kapoy bayaaning pagkristohanon, di na makainom, dili na makahapi-hapi, nya karon ang akong bisyo kaon na lang, giingnan pa jud ko magpuasa. Wa na koy kapaingnan ani. Pero igsuon dili man na kadadlaw, panagsaon ra man na. Pero unsay bunga. Grabe. Kato nag first fruits ta usa sa pamaagis Ginoo, balikan nimo kung asa kagikan ug unsa nakakaron. And you will find the Lord has always been faithful. Amen? So, gitawag ni Ginoong Dios si Abraham nag-inusara. But pasabot sa atong kahimtang kay ang kung pangitaon nimo ang kamatuoran sa Ginoo sa mata ni Abraham, gitawag ta niya nga nag-inusara. Wa kay nahot, huyang ka, wa kay abilidad, wa kay impluwensya, dili ka vlogger, kung naay vlogger ka, ang naminaw nimo imo ng anak. Ang mulike, ikaw rapod. Ang imbutang, please share. Ang mo share, ikaw rasad. Okay ra na, sinugdanan man. Pero kung naay gibutang ang Ginoong tahas nimo para sa tumoy-tumoy, ayaw go give up,
kay dinha musugod ang Ginoo para nimo. Kung ikaw huyang nag-inusara ka o ingon wa kay kwarta, sa in English ba, you are really broke. Kanang mga realtor, no? Gitawag man na silang mga broker. Kuyawan ba yata na? Asa man ang broker nagagikan? Sa word nga broke. Una ko, broke. Kung broke ka, wa kay kwarta. Nya muduol ka sa tigway kwarta. No, it's just semantics. But the whole point is that the Lord is going to start something in your life. You have no one, nobody, you have no influence, but that is where God will reveal Himself. Di na siya magpakita kung kinsa siya. Amen? Nabisi man din si Brother RJ sa iyang, naman siya pro-life, no? Ako nag-announce, nag-advertise. Unya, syempre, nabisi siya sa pangalagad sa Ginoo, na second chance, na pa siya D-group, na pa siya Sela, nahitabo good sila na lang yun. Wa na pro-life kay grabing pangalagad. Pero sige ba sa Ginoo? Ang kliyente na muduol niya. Karong si manahuna na ipipila ang miduol na usa karong hapon, no, ang schedule. Na usa sa kagrupo, magpatudlo unsa ng insurance. So syempre, gitahasan man na sila sa Ginoo na gasa unsaon pagkumbinser. Kay naamang panalangin ang ingana nga kalihukan. Asa unsa ni pagpangitag kliyente nga sige man sila practice na apay anak, na apay asawa. Nga amumaon nya na apa kay kliyente. Unsa man na di gyud mada. Pero ang Ginoo ay nagpahiluna niya na nawag na siya gitabangan dito dali-dali ni konfirmar nga mukuha og insurance. Usahay ba atong kwentahan grabe demand sa simbahan ani ana. Igsoon ko negosyante ka di na ang paagi sa Dios. Muna ingon ng Ginoo, unaha siya, ug iyang kamaturan, ug idugang na lamang niya ang tanan nimong panginahanglanon. Amen? So nagsugod ang Ginoo kang Abraham nga wala gayud siya, nag-inusara ra. Pero sa tumoy-tumoy ato nakita ang pagpamatuod sa iyang alagad nga si Eliezer. Unsay sulti dito sa Genesis 24, 34 to 35, Genesis 24, 24, 34, 35, sulugoon ako ni Abraham, miingon siya, gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo ang akong agalon ug gihimo siyang bantugan. Gihatagan siya mga panon sa karnero ug mga kanding, mga baka, mga salapi, mga bulawan, mga ulipong lalaki ug babae, mga kamelyo ug mga asno. Ang nagsultian ni dili sa Abraham ang iyang alagad, ang iyang servant. Maoy nagpamatuod kay nangita man gisugo man ni Abraham pangitaig maasawa ang akong anak nga si Isaac. Nakita niya ang babae, gipamatuod niya. Ang akong agalon nay anak dato. Pakasli. Advertising. Ug tungod niya na, why libog ni tando dayon ang babae nga gipresentahan. Kinsa may mudili sa usa ka lalaking muduol sa babae moingon nga day nahigugmag jud ko nimo bisag wa ka nahigugma panaw pa ka kailan ako pero molay ako ikasulti na ako'y balay na ako'y bank account ready na gyud ko wa ko nagnitag daghang mga babae usa ra gyud og pagkakita nako nimo di nako magduha-duha ikaw ang akong gustong pakaslan diha ang passbook andam na ni nga ibalin sa imong ngalan diha ang atong yuta nga atong pagapuy-an. Ayaw ko inamin ka nga, ako sa ngiyam po. Unya, alagad pag yun sa Ginoo. Saan na mo pag arte-arte? Usag, ingon nga, sugod na nagminyo ta, babae niya ang asawa, sugod na nagminyo, puro problema yung gihatag nako. Huwag itan, pirting lisura na to. May baywa ko nimo nagminyo. Ingon tong asawa, ingon ang bana. Sa pagpakasal baya nato, sa pagdigan na ko nimo giingnan baya ti ka. Sugod pa lang. Ikaw lang ang yaman ko. Saon man na nimo? Sa sinugdanan man di ay nagsulti na siya nga way lain, ikaw ra gyud. Way lain, way kwarta, way balay, watanan, way pakaon. Ikaw ra gyud. So mga babae, inyong klaron unsay meaning anang akura. Ako rin magpakaon, ako rin mangitag balay, klaruha. Ug tanang mga dalaga masultiog.
Uban sa inyo ba, bahala na Pastor Oy, basta bisag posting nga nagsinina, okay ra. Ayaw. Mas maipang makapili kag sakto kaysa sayo. Wala na. Og mga dagag binata, kung ang imong uyab na anay laing uyab niya, nang uyab nimo di na tarong, ayaw gyud na tandui. Ya Pastor, ingon man siya nga ako iyang tinuod nga mahal. Di gyud na tinuod, baka ko na. Kung mahal ka niya, dili niya laswaon ang imong pagkababae. Nga sagol-sagulan niya og bisag unsa. Mayong buntag. Ako na lang tarong, no? Kay ganaman ko ka nang magkasal, ganahan ko nang kasal kaysa maglubong. Pero uban sa inyo, no? May pailubong na lang mo. Kay luoy kayo iyong ugma. Ganahan sa Diyos patubuon ta. Amen? Hebrews 11 verse 12. Ako lang yung gusto ipakita nga ang Diyos kayang magpadato, magpauswag, magpatubo natong tanan. Amen? Hebrews 11 verse 12, bisan siya daw patay na, si Abraham. Bisan siya daw patay na gayod, mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama sa kadagan sa bituon ug sa kalangitan ug mga balas sa kabaybayon. Kaysa may gisgutan si Abraham. Kanusa man siya nanganak ang Isaac at the age of 99. Pagka 100, nigawas si Isaac. Can you imagine? Ingon ang Bible sa description kay kang Abraham, patay na gayud siya, lawas nun nga pangunahuna. Wa na'y mabuhat. Pero natao si Isaac, kay saad mana sa Ginoo. O wa mo kabantay, wala gisulti sa Dios nga autistic si Isaac. Sama gud na mahadlok ta manganak tungkol basig mo autistic kay tiguang nako igsuon. Ato lang inon autistic. Kasi may problema ana. Lahi ra Pastor, naay Ginoo. Kay baw ang Dios unsaon pagtagboan ng butanga tanan. Ayaw kahadlok ka ng manganak kag tiguang kung panahon sa Ginoo panalanginan ka ngano kung di. Kadaghang mga tao ganang mag-anak, wala pa niabot apan ikaw nagsunod-sunod reklamo lang gyapon ka. Pag family planning, para dili ka mo dagag anak. In closing mga igsuon, gitawag sa Dios si Abraham na ginusara, pero sa tumoy-tumoy na pamatuod ng Dios, nga napadaghan, napatubo ang sinugdanan kang Abraham, nga ay usa nga anak sa sinugdanan. Pero karon nahimo siyang ama sa pagtuo, inamahan ngadto sa kadaghanan, ug hantud karon gitawag si Abraham nga amahan. Our father Abraham, ngadto ka sa Europe, ngadto ka sa mga nakaila sa mga Ismailites, sa mga Muslim, tawagon nila si Abraham nga amahan. Ngadto ka sa mga Hudyo, tawagon nila si Abraham nga ilang amahan. Why? Because the Lord fulfilled what He has promised. And this morning, manindog tayo igsuon atong tuhuan, patubuon kita sa Ginoo. Amen? Manindog ta, atong ibutang ang atong pagtuo sa Diyos. Itaas ang inyong kamot sa Ginoo ug isulti, ako mituo ang Dios magpatubo kanako. Usbo niya sa 2026. Paghuman sa panuigon, makita ang pagtubo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Mutubo ako sa akong panghunahuna, sa akong mga pagbati, ug sa akong himsog nga panglawas. Akong gideklara ang tanang iyang binhi nga gihatag. Akong itanom. Akong bisbisan. Ug ang Dios magapatubo niini. Ginoong Dios, patuboa ako. Tabangi ako nga mudaghan. Daghang mga kalag ang madugang. Nga mahimo akong matinud-anon sa akong mga kaila, akong mga higala, aron sila pod makatubo sa ngalan sa Dios. Akong gideklara ang pagtubo sa akong kinabuhi, sa akong kadaadlaw nga kalihukan, kay ang Dios magakuyog kanako. Ako gipanalanginan. Ako padayon nga panalanginan. Magmabungahon ang akong kinabuhi. Magmabungahon
ang akong banay magmabungahon, ang akong hawiran sa mga kamot, ug ang Dios maoy mahimaya. Ako na karong gidawat ang saad sa Dios nga ako mutubo paagi sa balang espiritu, paagi sa iyang pulong, o karong adlaw nagsugod na ang pagtubo sa akong kinabuhi. Dalaygon ka Dios atong panalanginan, pasalamatan, daygon ang buhi nga nagpatubo kanato karong adlaw sa ngalan ni Jesus. Magalao kadi mo pagakop tang pulong mo. Come on, declare that with me this morning. Magalaom kami kanimo. Magalaom kadi mo pagakoptan ko Dios. Pagakoptan pulong mo. Kay Dios kang may saan, kay Dios kang may saan kanako. Dios kang may saan kanako. Walay pag-usap, walay pag-usap. Kahapon karon sa way katapos. Dios kang may saan kanako. Diyos kang may saad ka na ako. Walay pag-usap, walay pag-usap. Kahapon karon magalaw kami. Magalaw di mo magakop na ng pulong. Magalaw kami kanimo Dios. Di mo o pagakop ng lumo. Come on, just your voices declare it. Dios kang may saad, kay Dios kang may saad ka na ako. Come on, church. Diyos kang may saad ka na ako. Walay pag-usap, walay pag-usap. Kahapon karon ato isa tong kamutigson. Come on. Kay Diyos kang may saad ka na ako. O Diyos kang may saad ka na ako. Walay pag-usap. O kahapon karon, kahapon karon. Kay Diyos kang may saad, Diyos kang may saad. Diyos kang may saad ka na ako. Walay pag-usap, walay pag-usap. Kahapon karon sa way katapos. Walay pag-usap, walay pag-usap. Kahapon karon, kahapon karon. Walay pag-usap, walay pag-usap, walay pag-usap. Kahapon karon sa way katapusan. Let's just give him a shout of praise. Our God is a good God, amen? Grabe gyud ang atong Dios gyud mo'y rason nga nung motubo ta. And tungod kay siya naay saad ka nato makasalig gyud ta kaniya. Igsoon, reminders lang, this week is a regular week. Real Men on Thursday at 6 p.m. Cruisers on Fridays at 6:30 p.m. Napailan announcement? Also, ang inyong pledges, no, let's really let's really so good na ta igsoon, no,
pag-uli sa atong or paghatag sa atong mga pledges. And believe gyud ta na pag-abot sa anniversary sa kuan gyud. Tuog gyud ta og milagro na wa pay anniversary na atong lead wall. Amen. Grabe kay maayo ang Ginoo. Kita ninyo wala na damba, naayo na ang atong wall, and the Lord has been really faithful. Amen. Atong isa atong kamot igsoon sa atong pagtapos. Now let's pray. Let's believe good that God is a good God this week. Father, we thank you, Lord God, for your goodness and your grace upon our lives. Father, we pray, Lord God, that as your people, Lord God, depart from this place, Lord God, Father, we pray that, Lord, you would be with them. Lord, I pray that you would bless them in their coming in, bless them in their going out. Lord, I pray wherever that they would go, you would use them, Lord God, to be a salt and a light. Lord, thank you for the harvest this week. Thank you, Lord God, for open doors this week. Lord, whatever your people go through, Lord God, Lord, I pray that you would be with them. And Father, we thank you for your goodness upon our life, Lord God. And I honor you, Lord God, for just this day, this word, Lord God. We love you, Lord Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ang wala pa kahatag sa pledges, ihatag lang ni Brother Tony, siya mo gather. Thank you. Don't forget, every believer is a Disciple maker. and your success starts on Sunday. By the way, if it's your first time, kung first time ninyo diri, mga first timers, if it's your first time, ayaw sa Muglakaw, we'd love to meet with you. Ali mo diri sa front. No, if it's your first timer, if it's your first time, come up here to the front.